As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sa kanimo. Mga igsoon, atong iampo ang kalinaw o kahusay sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, ang atong mga kasaulugan, labi na karon sa atong nobinaryo o kapistahan, Senior Santo Niño dito sa atong basilika, magmalampuson unta, magmalinawon o muipikto sa kausaban sa atong kinabuhi, kuyog ni Santo Niño. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan alang sa kalinaw o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutuban nga Dios, pinaagi sa imong bugtong anak, imo kaming gihimo nga bag-ong binuhat alang kanimo. Itugot na nga moyo kami, nga labi kaming mahiusa kaniya, nga nakighiusa sa among kinaiya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug makasalig kita sa Dios nga bisan unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton, patalinghugan gayud kita niya. Ug sanglit nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kung makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mo sangput sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios ug hatagan sa Dios ug kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga mosangput gayud sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mosangput sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay nanalipod man kaniya ang anak sa Dios, ug ang yawa dili gayud makahimo kaniya dautan. Nasayod kita nga iya kita sa Dios, ug nga naulipon sa yawa ang tibuok kalibutan.
Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga anak, likayin ninyo ang Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo usa ka bagong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadyaa ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila og pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod ug gidayana niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyaa ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawiti sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios maanaa sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga magtuo kaniya. Alleluia. Ang Ang Ginoo Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmag Ang Ginoo manaa kaninyo. manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon, dili layo sa Salim, kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tao ug sila gipamunyagan niya. Niadtong higayuna si Juan wala pa bilanggua. May mga tinun-an ni Juan nga nakiglantugi sa usa ka Hudeo mahitungod sa seremonyas sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan og miingon, magtutudlo na hinumdom ka ba sa tao nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon og nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mitubag, walay tao nga makahupot og bisan unsa gawas kun ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo mao'y akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas, apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasaw-unon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya
ug malipay siya inikabati niya sa tingog sa pamanhunon. Sa ingon ining paagiha, mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag ug ako muus-us. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mao ni ang usa sa mga famous statement o gipuy-an ni Juan nga magbubunyag in relation sa Ginoo ug ngadto sa iyang isig katao. He must increase, I must decrease. Kinahanglan siya muuswag ug ako muus-us. Mao ni ang makabuntog sa gitawag natog sala sa garbo. Labi na ginang jealousy, envy, na kusog kay nakaroon labi na sa atong mga politicians. Kanang sinahay, dinautay, kinahanglan ako'y mudaog, kinahanglan jud ka nga mapildi. Pero sa kinaiya natong mga tinuod nga Kristohanon, kinahanglan gid mo ingon ta, kinahanglan ka musikat, ako'y muos-os. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, gusto ko musikat ka. Ingna, gusto ko ikaw mao'y mahimong inila. Nya kining maong kinaiya, kung ato na ning puy-an, mao na ni ang gitawag og source of satisfaction, hingpit nga kalipay og katagbawan. Kinsa ninyo dinhi ang nakasinati na og perfect happiness and satisfaction. Tasa ngamot. Di ay bata ni isa. Pero pangutan-an ng bata, di na ka magsigig duwa sa computer. May isang, sige pa, awa pa ka masatisfy. Kanang relax ra gyud ka. Nang bisag wa ra gyud kay buhato. Kana bang ang kaning tawo nga tinuod nga malipayon o kaning sana tagbaw, bisag kuhaon pa na nimo ang tanan nga naa niya, din agid na mo reklamo. Kamong mga asawa og tagbaw gyud mo kayo sa inyong kaminyoon, bisag kanang inyong bana mga bit pa na, di nagyog ka, di ka magkisi-kisi. Kaya nga naman, okay naman nimo ang imong kinabuhi. Mausad ang mga bana, kung naanagid ninyo ang kalinaw, ang kalipay, o ang katagbawan na tinud-anay, ay bisan pagka ng inyong asawa, mga bit pa na, di nagid na makapausab sa imong kamalinaon o sa imong kaniniang katagbawan. Muna si Juan, pag-report sa iyang mga tinunan nga, kadto bang nganlag Hesus nga imong gibunyagan, tuan na munyag na namalhin mga tao dito. Tuan naman niya tanan. Unsay gitubag ni Juan? Ako higala rakos pamanhonon. Ang pamanhonon mao'y tag-iya sa pangasawunon. Ang higala, unsa may bation sa higala? Malipay kun moabot na ang pamanhonon. Ano ba? Kamo, malipay ba mo kung ang inyong silingan mo asinso, niya kamo mo mautot? Malipay mo, dili. Hoy, tubag. Di mo malipay? Ang sa unang panahon, kadtong bisan ganin, iabot na ko nga nagtrabaho na ko diya sa bangko. Doon na pagyod ko'y kasina sa akong mga silingan. Labi na itong naigo sa bagyong ruping among balay, niya nabungkag. Niyang among silingan tarong kay mga balay, wag yun mabungkag. Nako nga no man Lord, nga ako nga nagsigig alagad sa simbahan. Ako manoy imong gihanukan aning daghan kay kasakit.
naparalyze pa akong papa, naparalyze pa akong maguwang, bungkag pa akong balay sa bagyong ruping. Murabag, kaingon ko, nya ang uban, ayahay ra kayo. Amo pang mga mangga dito sa bukid, inigabot sa bagyo, hurot yung kalarag, bali pang mga dagkong sanga. Nya naasad may silingan nga, wag simba-simba, di gay magrosaryo, pag wag man maunsang mga mangga. Nga no man usahay makamahay ta. Saka ko magmahay yun ko. Pero karon ba, nga pari na ko, nakaingon de ko, di man de ito siya maoy kuan, di man de ito maoy makalipay. Ang tinuod gid ang makalipay kanang hutdo ni mughatag ang tanan nga naa nimo aron malipay imong silingan. Kana gyoy the best kaayo nga source sa kalipay. Kana bang ihatag nimo tanan nga naa nimo nga maayo para malipay ang imong isig katao. Kana gyoy dili malalis nga katagbawan. Lingay mong tupad. Ing naihatag nimo tanan nga rin ako. Ing naihatag na nimo tanan nimo nga rin ako. Mauna siya'y pangilad dinhis kalibutan nga tiguma ang tanan nga maayo, ayaw ginag ipakuha sa uban, kurala ginang imong balay, protektahi gina kay maunay imong kalipay. Makuha gani na kanang imong tanom, kanang imong kwarta, kanang imong alahas, kanang imong balay, imong yuta, kanang imong gahom dias gobyerno, gahom din ni simbahan, makuha gani nas uban, luoy kay ka. Maunay pangilad siyawa. No? Og diha dapita, porti na tong daghanag problema, daghan kay tag problema na nga stress na ang uban gani naghikog na nakalimot man na ang Tinuod di ay gyud nga source of joy and satisfaction kanang ihurot gini mog hatag ang tanan. Kana bitang commandment ni Jesus nga biyai ang tanan og ang halin, ang sana ibaligya ang tanan og ang halin ihatag ngadtos mga kabus. Kana gyud satisfaction. Ita dinhi daghan kayo maghilak-hilak pa dinhi kay kana ganing gihimuan na tog balay. Dala sa last year hangtod karon murag ang atong nahimong balay mga 114 na kabalay. Kana mga balay atong gipanghimo baratuhon ra man nagnaong. Pero para sa suway balay murag nindot na kay nang balaya. Pero ako, wag ko naghimog balay para ako. Wag jud. Naibalay sa akong manghod, anak ko mo puyo usahay mo, standby. Tuwa sa balay akong iyaan dito sa bukid, nga akong gipahimo-himo. Adto sa akong standby usahay. Pero ang amo mga balay, pulos gyud apiki og naong. Wag gyud ko mangandoy nga monindot ang naong. Pero ganahan kay kong mupanindot sa balay sa uban. Nga naman, suway ragod, kamo mga asawa, paningkamuti nga monindot ang naong sa inyong bana, lipay kay mo magtanaw nga ang iyang naong nindot, bahala nag-ikay nagkamuritsing. Di ba? Nga naman, kay nitambang man kapag panindot siyang naong, niya lipay man siya, lipay sad ka. Pero ikay nindot kay naong niya imong asawa o imong bana nagkamuritsing ang naong. Muyaw-yaw man to, sigig pagwapa diha, sigig pagwapo diha. Kita diri pasagdan lang. Mao na nindot kay imong naong pero tapulan, nindot kay imong naong pero lisod kayo, suguon. Magyaw-yaw na to, masuko sa ka, mubati din imong naong. Pulos na mo batig naong. Pero sige limpyuhi ginang naong sa imong bana. Di ba ka ng imong bana, mubaw sa naglimpyo sa imong naong. Niya ang iyang kalipay nga iyang napanindot imong naong. Ang imo sang kalipay nga napanindot nimo iyang naong. Pas kang nindota ng kinabuhiya. Niya ako karon unsa may akong kalipay, mamalit ra gyud mog slot.
Kana. Nya, ganahan mo mulipay nako. Huy. Di mo ganahan, kamo ra gyud maglipay-lipay. Sige, tiguma na inyong kwarta. Ayaw gyud nag-ipalit og slot. Pila ra gud ning atong SBF dag, 500 pesos. Nya 100 pesos ang atong Santo Niño's healing gift, 600 ra gyud na. Tiguma gyud ang imong 600, kanang imong 6,000 tiguma gyud na. Kanang imong 60,000, sige, tigom gyud. Kanang imong 6 million, sige, tiguma gyud nagmaayo. Ay gyud panghatag. Makalipay na nimo. Ha? Testing Awa, di ba, mag-anam ginagkusmod imong naong. Mag-anam ginagkakusmod. Nya mahimo na kang igihan, makikumparar na kas imong kinabuhi ngadtos imong silingan. Nya labi nagtan-aw nimo nga siya minus-minus og income nimo, nya nakapanindot siyang balay, nahilas ba ya, inutang. Mura kag makuan ka ba, ma-insecure ka sa imong silingan. Tungod na ng imong gitigom. Kay para mas imong kaugalingon. Una din sa atong unang pagbasa, kung sa may gisgutan sa atong unang pagbasa, na ay sala nga dili ikamatay. Na asay sala nga ikamatay. Nya unsa maning sala nga dili ikamatay? Kanang ato mga shortcomings, kana bang out of our weaknesses nakasata, dili na ikamatay. Gitawag na siya og venial sins. Kana bang tungod kay huyang ka, wa nimo tuyua, nakasa ka. Pareha na bang masayop ka, para ng bata, imong padaganon, gamay pang bata, madagma, imo din kasabaan kung madagma, nga bata pa mana. Imo ra na siyang pabangonon, paphaan, ya muhilak na siya, imong amaman. Pero dakong tao, dagandagan na dagma, ingno nimo danghag ka. Di ba? Giling nga imong tupad, ing nadanghag ka. Ang sala nga ikamatay, kana bang nahibaw na ka, nga dili na mao'y angay buhaton, nya imog yung buhaton. Nahibaw ka ba? Pero kanang kahuyangan lang, huyang lang ka, mukalit ram nagsuod, imong weakness, matud pang San Pablo, hinatag mo na siyawa, or thorn given to you. Malimpyo ra dayo na, matud pa ni San Juan, iampo lang na, mapapas dayo na. Pero kanang sala nga ikamatay, ayaw na nag-iampo. Unsa man na, kanang pagka-self-righteous, pagka-selfish, pagka-hakog, maunay dili na naangay iampo. Nga naman, mamatay na gid na siya. Din amo na madutlag ampo. Nya unsa may atong buhaton ana mga tawhana? Matud pas atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Unsa may atong buhaton? Himuan na siyang part sa imong misyon sa paghigugma. Sigihi siyag hatag sa imong gugma. Ayaw na ng pag-ampo, kaya di na madutlan ka naman ka, Ginoo usba taon iyang batasan, Ginoo mausab unta siya, Ginoo makaamgo unta siya, Ginoo, ana, ayaw na. Di na magsilbi. Unsa may buhaton? Adtua siya, paambiti siya sa imong gugma, alagari siya, higugmaa siya, pasaylua siya. Sige siya paambit ba? Hangtod kulatahon kaniya, imo lang yapon siyang pasayloon, imo lang yapon siyang higugmaon, yaw-yawan kaniya, iya kang sugo-sugoon, sige ra kag tuman, nya smiling kay kang mutuman. Awa, di ba moabot yung panahon nga matakda na siya? Yan, tuo mo dili. Adig yung to. Ako bitaw din sikog baligyag slat na magay mga stubborn kayo, di kadungog, di mo palit, ana. Pero na masay daghang ni testimonya. Practically 100% sa namalit og slat na tinud-anay yung pagpalit,
malipayon man gyud og nakadawat sa daghang mga grasya. Naa sa ipipila nga kaniadto stillborn kayo, mo text man pud na sila nako, mo testimonya nga, Father, 2 ka tuig, 3 ka tuig kung naminaw nimo sig baligyag slato, agyog ko makasabot ana. Di man siya ganahan mo sabot. Karon pag ko nisugod og palit, Father, nindutas akong gibati. Nako na alkansi na kag 3 ka tuig, mo na paspasin na karong palit. Kay katong imong niaging tuig na nagpa-stillborn ka, makaber upan to. Para sa kunas mga tao, simba. Kamo lang dito yampo lang niya ako. Kay lingaw kay siya sugal, inom, suroy. Natanawa, moabot ang panahon nga di na nakasabot siyang kaugalingon. Wagin ni mo kasabi, wa ni mo yaw-yawi, friend lang yapon mo. Murabag part siya sa imong lungsod ba? Part siya sa imong kinabuhi. Kung sa may mahitabo, moingon din sa nimo, hawang kay akong gibati, may kang ihikog, wakok sabot, mudool mo na siya nimo. Moingon din kanya ng animal ay kahikogo na. Moingon din kanya, kuyog pa ka na kung ato simbahan, pila na gyud katuig, napu katuig na nga wagin na mo kuyog nimo, 20 katuig na nang di gyud mo simba. Imo dayong dadon kay makuyog naman na, kay hawang naman kaayo. Igkuyog na dito, makaingon na, hala oy, kanindot day din mao day nang ikaw smiling kay ka, kay nindot man day kay ning musimba ta. Muna gibati ni San Agustin. Si San Agustin 32 katuig una pa siya ni simba. Pag sugod ginyag simba, nakaingon din siya, ni araman day ni, my heart has been restless until it rests in you. O kani si San Agustin, mao ni ang hinungdan nganong na ay Santo Niño, kay mga Agustino nga mga pari mo'y nagdaan ng maong debosyon. Karon 40 na tong lingawa, Agustiniana. Sige na tag-ingon nga, kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba. Pero unsa may kinaiya sa mga tao nga nakasinati Ginoo og andam mo sinati sa iyang way sukod nga kalipay, magsigi ra gid nagpanghatag. Sama ni Kristo gihatag niya tanan hastang katapusan niyang ginhawa, katapusan niyang tuo sa dugo iyang gihatag. Mao sa nay gibuhat sa mahal nga Birhen Maria ug mao sa nay gibuhat sa mga santos. Lingya imong tupad ingna, mao sa nay imong buhaton. Nang dunay sinulog na pasiugdahan aning GFFC ugma anha sa IEC3 na Convention Center, muranig sinulog showdown, tag 300 ni ilang tickets. Pero dinis atong parokya, ako ning ipanghatag free aron makaadto mo, kamo nalay adto. Or taga diha mo Cebu, wala pang adto mo, free adto mo dili. Sige, bahala mo diha adto. Free, tag 300 ni ilang ticket, ugma launa hangtod sa alas 5 ang ilang showdown. Doon ako ko'y gamayng talk dito, alas 2 hapon man ting ito akong talk. Kita ta dito, pero di ko musayaw sinulog kay di mo ko maumsayaw anang atras-atras, isa-isas kamot, pero testingan dating aligamay. Pero ang importante, evangelization na nga kaning GFFC sana si ano ba to? Firm GFFC, Jesus Firm in Faith Community, GFFC. Charismatic community ni ilang Sister Stella ng mga grupo. Active kay ni sila. Ang ilag yung adtoon, kana yung mga suok-suok nga wa maabot sa pare. Muna daghan kay na sila mga members, misa ko nila once a month. Pagkadaghan na gyud, nakaingon giunsa man nila pagtigom, mao di ay
Kay kadtong mga tao nga wa gyud kasinatig Ginoo, ilang adtuon kana mga nasuok-suok. Unya inig ka experience nila Ginoo, lunod patay mo apil na gyud nya ang uban sad mag-missionary manood sa datong kana mga lisod kay kana mga di man sila mo ana mga ingunato, di man mo dool. Kadto yung tuwa suok-suok kana mga parebang Mother Teresa ba style adto ana mga lungag mga lawms taytayan, mga squatters, kadto mga rugby boys, rugby girls, mga manuyupay adto mo yun tuon ngano man kay mao man to sila naas kangit-ngit sa sala. Makakita to sila mga tao nga mo smile nila nga gikan simbahan, ma-attract din to sila kay nabaghuan. Pero kaning ni adinhi kanirong nanimba, mga gahi na kinig nahuna inigsulti nimo matuog lang ni na kamao na balik-balik naman ang padre mao naman ko. Pero adtuon to nimo to mga suksok astilan musigang mata ato ganahan kay ito din agid to kalimot. Nabdang adtoon migpari sa una dito sa bukid, dito sa kahugan, ang among istorya sa among kasinatias pare, di mahumag usa ka buwan sige balik-balik istorya. La diri gito sa padre, diri gito lingkod sa padre, sugi kaon gitong butong, hurot ang butong, sak kami nga to sa padre, ana suga di mo lakaw to padre, sige lang ginagbalik-balik. Pero dinhi, so sa igabot des pultahan, dili na pare hisgutan. Libakon pang pare, taasa sa tuyang humili, late na noon ta, gina manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan, mga igsoon, sama kang San Juan nga magbubunyag, kita usab magpaubos nga muhangyo sa Ginoo ug moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang atong pagtagad o gitinguha isip simbahan mulatas sa mga utlanan sa pamilya, sa katilingban o sa nasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga masabtan nato ang atong bunyag, ingon nga tawag sa pagkabot o sa pag-alagad sa atong mga kaigsuonan, ilabi na ang labawng ng inahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga kabatan-unan mamati sa espiritu, nga anaa sulod sa ilang kasing-kasing, ug mutubag sa mga pag-aghat sa espiritu, gikan sa ilang kahiladman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton, mga tinamay, mga nag-inusara, ug ang mga kabus, mahibalo sa maayong balita sa presensya ni Kristo, diha sa paagi nga ato silang gitagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o pinansyal o lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug bulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, makatagamtam didto sa langit, sa mga bunga sa grasya, sa ilang bunyag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Amahan among na amguhan nga imo kaming gitawag sa pagpakaylap sa imong maayong balita. Dawata ang among pangamuyo nga gituboy nga na kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagan, nadawat na mo kining among gihanan, ang panugbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang iniyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, ikaw tagmugna sa tinuod nga debosyon ug panagdait nangamuyo kami nga imong itugot nga among simbahon ingon sa angay ang imong kahalangdon pinaagi niining misteryo ug daniha kami sa dugang nga pagpakighiusa kanimo ug sa usag-usa kanamo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong sayuta, maingon sa langit. Ang kalanunan sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsungay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok,
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang harian, ang kahugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. His praises magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, will lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Magampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimo unta nga among kusog. Tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo, ug tabangi kami sa pagpaningkamot sa pagdangat
sa kinabuhing way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalinaw o katagbawan. Nya mahitabo ra ni sa mga tao nga ihatag yun ang tanan ngadto sa Ginoo o sa atong isig katao. So salamat ha sa nagpadayon o pagpamalit sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto nga ibayad nato sa mga contractors. Napay 11,856 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya nani 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Ang ato sang Santo Niño's Healing Gifts para sa atong pista ni Santo Niño din sa atong parokya karong February 1 na apay 24,196 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya nasa ni 25 slot challenge na tag 2,500. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Nya padayon mo pamalit sa atong pamalit kaning suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Sige lang yun mo og like, share og subscribe. Ang timailhan mao nga 200 mga 14,000 ang atong subscribers. Nya tanawa sa atong online mass sa offertory song o sa final song ang atong official contact numbers para dili mo maapil sa mga scammers kamong mopada og online na donation. Nya katong atong ticket sa sinulog sa GFFC available dia sa atong opisina nya murag karon na lang adlaw ni Kotob kay ugma naman is buntag. Libre lang ni atong hatag libre. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon himuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan.